Good morning! Maayong buntag Philippines o maayong hapon Texas. Nakasuon ko sa kong papa. Kung mag-greet siya, maayong siya. Maayong buntag Pilipinas, maayong hapon Texas. Diba? Rhyme. But anyway, so igsoon, maayong buntag diha, no? Maayong adlaw sa tanan nga nagtanaw karon. Praise God na napunta sa tong pagbasa sa pulong sa Ginoo. Nya igsoon na ta sa Numeros chapter 27 karon. So glory to God, no? So sa hinay-hinay lang, hinay-hinay apan kanunay, no? Nga magbasa ta sa pulong sa Ginoo aron nga malamdagan atong hunahuna ug atong kasing-kasing aron nga mailhan nato pag maayo kung unsa ug kinsa ang Ginoo nga atong gialagaran. Pinaagi sa iyang pulong. Amen? So, kay mao man niya ang iyahang love letter para sa tuang tanan. Di ba? So, uban ko sa tuang pagbasa karon unya, before ta magpadayon, magampo sa ta, dalaygon og mahimayaon ng mga Dios. Salamat kaayo, Lord. Nining takna, Ginoo, angayan kang simbahon o kalagaran, Ginoo. O kami nagayukbo diha kanimo karong takna. Lord, nagpaubos kami diha kanimo, Ginoo. So, taa, Lord, among kasing-kasing og gunahuna. Tabangi kami, Ginoo. Pasaylua kami, Lord, sa among mga kalapasan nga nahimo. Bato kanimo, Lord, sa unahuna, sa among kasing-kasing, sa among mga pulong nga ninggawa sa among baba, even sa among mga action, Ginoo, nga nahimo. Lord, pasaylua kami. Ug tabangi kami, Lord God, nga mabag-o ang among kinabuhi, Lord. Samtang kami, Ginoo, magapadayon sa pagtuon, Ginoo, o pag-seek diha kanimo, Lord, sa pagpangita sa imuha kabubuton sa among kinabuhi. Lord, tabangi kami. And even sa among pagbasa karon sa imong mga pulong, I pray, Ginoo, ikaw magalamdag kanamo, Lord, pinagi sa imong mga pulong. I pray nga imong walang espiritu mamuhat sa among taliwala. Amo kining ginatugyan o ginapasalamatan, ginabalik namo ang tanang dungog o himaya diha kanimo lamang. Pinagi sa ngalan ni Jesus, we welcome you, Lord. In Jesus' name, amen og amen. So thank you kaayo, and I pray nga ang Ginoo mamuhat diha karon sa imuha ang kinabuhi uban imong tibok panimalay samtang kita magapadayon sa tong pagbasa. Okay, kung naa kay Biblia igsoon, maayo nga imo kong kuyugan, no? Sa Numeros chapter 27 na ta karon. Mao kini ang chapter, no, nga nagahisgot sa mga anak nga babae ni Selofihad. Okay, so atong hibaluan unsa ang nahitabo ani nga chapter. Okay, so duyugi ko igsoon. Okay, verse 1 nag-ingon, unya miduol ang mga babaeng anak ni Selofihad nga anak ni Hefer, nga anak ni Gilead, nga anak ni Makir, nga anak ni Manases, nga anak ni Jose. No? Okay, ang mga ngalan sa iyang mga anak nga babae mao si Maala, si Noah, si Higla, si Melka ug si Tersa. Verse 2, ug mibarog sila at tubangan ni Moises og sa katilingban didto sa pultahan sa tulda nga tagbuanan og niingon sila. Verse 3, namatay ang among amahan didto sa kamingawan apan dili siya usa ni adtong mga tawo nga nakig-abin kang kura pagsukol sa Ginoo. Namatay siya tungod sa iyang sala ug wala siya'y anak nga lalaki. Verse 4, nganong papason man ang ngalan sa among amahan gikan sa laray sa iyang banay tungod lang kay wala siya'y anak nga lalaki. Okay, bahini kami sa kabilin sa among amahan sama sa nadawat sa among mga kadugo. So naa sila yung mga kanang inheritance ba, no? Pero sa una ang ilang gikuan I think mga lalaki lang. So maunang ningduol ang mga anak nga babay didto sa kang Moises tungod kay dili ato nga panahon ang mga babae dili pa kanang murag dili bitaw sila Tagalog kanang bahin. Pan sila kanang nakigkuan siya la istorya kang Moises nga kinahanglan po sila na ibahin kay wala sila igsoon nga lalaki. Okay, so verse 5, gidala ni Moises ngadto sa Ginoo ang ilang problema. Okay, verse 6, og giingnan sa Ginoo si Moises, may katarungan ang mga anak nga babae ni Selofihad.
Hatagi silag bahin sa kabilin sa ilang amahan, ug ingna ang katawhan sa Israel. Kung mamatay ang usa ka tawo nga walay anak nga lalaki, kinahanglan nga ang iyang kabilin ihatag ngadto sa iyang mga anak nga babaye. Amen. So verse 9. Ug kung wala siya'y anak nga babaye, ihatag ang iyang kabilin ngadto sa iyang mga igsuong lalaki. Verse 10. Ug kung wala siya'y mga igsuong lalaki, maoy pasunda sa iyang kabilin ang mga igsuong lalaki sa iyang amahan. Verse 11. Ug kung ang iyang amahan walay mga igsuong lalaki, maoy pasunda sa kabilin ang iyang labing suod nga paryente. Mao kini ang tulumanon og lagda nga gihatag sa Ginoo kang Moises alang sa katawhan sa Israel. Okay, so verse 12, no? Mo ni ang si Josue maoy mupili kang Moises. Mupuli kang Moises. Naunsa na ang atong mata, no? But Lord. Okay, verse 12. Giingnan sa Ginoo si Moises tungas niining bukid sa Abarim ug tan-awa gikan didto ang yuta nga gihatag ko sa katawhan sa Israel. Ug tapos mo kini makita, mamatay kasama sa imong igsuon nga si Aaron. 14. Kay gisupak man ninyo ang akong mando didto sa kamingawan sa Sin. Sa dihang nagkaguliyang ang katawhan dito sa Meriba, wala nimo ilha ang akong balaang gahom dito sa ilang atubangan. Kini mao ang mga tubig sa Meriba sa Kades dito sa kamingawan sa Sin. Okay, remember katong giingnan sa Ginoo si Moises nga sultihi ang bato para mogawas ang tubig. Pero iya ang gibunalan og kaduha ang bato. So nasuko ang Ginoo, no? Kay wala siya ning tuman sa mando sa Ginoo. Wala ning tuman si Moises sa gimando sa Ginoo. So mao nang dili siya kaadto dito sa Kanaan, no? Makatan-aw lang siya pero di siya makasulod, no? Kay namatay siya dito sa kamingawan. Okay, so verse 15. Nagampo si Moises, O Ginoo nga Dios, tinubdan sa tanang kinabuhi. Nagampo ako nga magtudlo ka og tawo nga makapangulo sa katawhan ug makamando. Okay. Makamando kanila aron ang imong katawhan dili mahisama sa mga karniro nga walay magbalantay. Okay, verse 18. Og miingon ang Ginoo kang Moises, ipatawag si Josue, ang anak ni Nun, ang tawo nga gigamhan sa espiritu og itapion kaniya ang imong kamot. Oh, kay nanay kuan sa Ginoo, no? Ipuli kang Moises mo si Josue. Okay, verse 19. Patinduga siya tubangan ni Eleazar, ang pari ug sa katawhan ug itugyan kang Josue ang katungdanan diha sa tubangan nila. Verse 20. Hatagi siyag autoridad aron ang katawhan sa Israel mutahod kaniya. 21. Ug mutindog siya sa tubangan ni Eleazar nga pari nga maoy magpakisayod sa Ginoo alang kaniya unsa ang iyang hukom pinaagi sa Urim ug Tumim. Mutuman sila bisan unsang iyang imando. Verse 22. Ug gibuhat ni Moises ang gisugo kaniya sa Ginoo. Gipatawag niya si Josue ug gipatindog niya atubangan ni Eleazar nga pari og sa atubangan sa katawhan. Verse 23, o gitapion ni Moises kang Josue ang iyang kamot, o gitugyanan siya ni Moises sa buluhaton, sumala sa gisugo kaniya sa Ginoo. Okay, verse 20. Okay, mao kini verse 20. Mao kadto ang chapter 27 igsoon naunsa dai ko. Chapter 27 mao to ang nahuman na to, no? Verse 23 siya kutob. So atong ipadayon ang chapter 28. So mao kini ang adlaw-adlaw nga halad ni ilang ginahimo didto, no? Didto sa ilahang kampuhan or sa ilahang banay, no, sa Israel. Okay, chapter 28 verse 1. Unya gisugo sa Ginoo si Moises nga sultihan ang katawhan sa Israel nga kinahanglan nga maghalad sila pagkaon alang sa Dios. Ila kining sunugon sa mga panahon nga gitakda alang niini. Maghatag kinig kahumot alang sa Ginoo. Verse 3.
Kini mao ang mga halad nga pagkaon nga ilang sunugon alang kanako. Duha ka nating karnero nga usa ka tuig ang kagulangon ug walay tatsa. Kinahanglan gayud nga magsunog sila niini matag adlaw. Verse 4, ang usa niini ihalad sa buntag ug ang usa sa hapon. Ang matag usa niini ihalad uban sa halad nga pagkaon gikan sa labing maayong harina nga usa ka kilo nga minasag usa ka litro sa labing maayong lana sa olibo. Verse 6, kining maong sugo mahitungod sa inadlawng halad nga sunugon gihatag sa Ginoo kang Moises dito sa bukid sa Sinai aron maghatag og kahumot alang sa Ginoo. Amen. Hallelujah. Okay. Verse 8, ang nating karnero nga ihalad sa hapon sama sa halad nga pagkaon og ilimnon sa buntag. Kinahanglang sunugon kini aron maghatag og kahumot alang sa Ginoo. Amen. So, verse 9. Okay, sa adlaw igpapahulay kinahanglang duha ka nating karnero nga usa ka tuig ang kagulangon ug walay tatsa ang inyong ihalad. Paubanin ninyo kinig usa ka gantang sa labing maayong harina nga minasag lana. Uban usab niini ang halad nga ilimnon. Verse 10. Mao kini ang ihalad sa matag adlawng igpapahulay gawas sa inadlawng halad nga pagkaon og ilimnon. Amen. Okay, so verse 11. So nanata sa verse 11, no? Okay, sa matag unang adlaw sa bulan, pagsunog kamog mga halad alang sa Ginoo. Duha ka turyong baka, usa ka turong karnero og 7 ka nating karnero nga usa ka tuig ang kagulangon og walay tatsa. Verse 12. Pauban ni kinig halad nga pagkaon nga 3 ka kilo nga harina nga minasag lana alang sa matag turyong baka. Ang turong karnero paubanig halad nga pagkaon nga duha ka kilo nga harina nga minasag lana. Verse 13. Okay, verse 13. Ang matag nating karnero paubanig halad nga pagkaon nga usa ka kilo nga harina nga minasag lana aron maghatag og kahumot alang sa Ginoo. Amen. 14. Paubanig halad nga ilimnon nga duha ka litro ang matag turong baka, usa og tunga ka litro ang turong karnero ug usa ka litro ang matag nating karnero. Mao kini ang binulan nga halad nga sunugon sulod sa tibuok tuig. No? Okay, verse 15. Paghalad usab sa Ginoo og usa ka kalaking kanding alang sa sala. Ihalad kini gawas sa inadlawng halad nga sunugon nga paubanan usab og halad nga ilimnon, no? Hallelujah. Sorry. Okay, verse 16. No, verse 16. So 16 na ta igsoon. Okay, ang ika-14 nga adlaw sa unang bulan mao ang kasaulugan sa pagsaylo. Verse 17. Og usa ka kasaulugan ang ika-15 nga adlaw sa maong bulan. Sulod sa 7 ka adlaw kinahanglang pan lamang nga walay patubo ang kanon. 18. Sa unang adlaw paghimo kamo balaan nga panagtigom ug ayaw kamo pagtrabaho. 19. Paghalad kamo sa Ginoo ug halad nga inyong sunugon. Duha ka turyong baka, usa ka turong karnero ug 7 ka laking nating karnero nga usa ka tuig ang kagulangon og tan-awa nga walay tatsa. 20. Paghalad usab kamog halad nga pagkaon gikan sa labing maayong harina nga minasag lana. Ang matag turyong baka paubanig 3 ka kilo nga harina.
ang turong karniro paubanig 2 ka kilo nga harina ug ang matag nating karniro paubanig 1 ka kilo nga harina. Paghalad, okay, so atong paghalad usab og laking kanding, no? Laking kanding alang sa kapasayloan sa inyong mga sala. Verse 23. Ihalad kini gawas sa halad nga inyong sunugon sa matag buntag. Okay, 24. Sa sama nga paagi, kada adlaw sulod sa 7 ka adlaw, paghalad kamo og halad nga pagkaon nga inyong sunugon aron maghatag og kahumot alang sa Ginoo. Ihalad kini gawas sa inadlawng halad nga inyong sunugon ug sa inadlawng halad nga ilimnon. 25. Og sa ikapitong adlaw paghimo kamo balaang panagtigom ug ayaw kamo pagtrabaho, no? So ika 7 days di sila magtrabaho. Kay 26, sa adlaw nga gigahin sa paghalad sa unang abot sa inyong uma, sa dihang maghalad kamo sa Ginoo og halad nga pagkaon gikan sa bag-o ninyong abot atol sa kasaulugan, sa pagpangani, paghimo kamo balaang panagtigom ug ayaw kamo pagtrabaho. Verse 27, paghalad kamo og sunugan kini aron maghatag kini kahumot alang sa Ginoo. 2 ka turyong baka, 1 ka turong karnero ug 7 ka laking karnero nga 1 ka tuig ang kagulangon. 28. Paubanin ninyo kinig halad nga pagkaon gikan sa labing maayong harina nga minasag lana. 3 ka kilong harina sa matag turyong baka. 2 ka kilong harina alang sa 1 katurong karniro. 29 og 1 ka kilong harina sa matag nating karniro. 30. Paghalad usab kamo 1 ka laking kanding alang sa pagpapas sa inyong sala. 31. Wala kini labot sa inadlawng halad nga inyong sunugon nga paubanan usab og halad nga pagkaon og halad nga ilimnon. Kinahanglan nga ang inyong ihalad walay tatsa. Hallelujah. Okay, so murag napatay gamay nga time, no? Ato siguro tiwaso ng chapter 29. Okay, kining chapter 29 mao kini ang mga halad panahon sa kasaulugan sa bag-ong tuig, no? Di ba nagasaulog mo putag bag-ong tuig? Sa atong sayron unsa ilahang ginahimo kaniadto, no? Okay, chapter 29 verse 1. Sa unang adlaw sa ikapitong bulan, paghimo kamo balaan nga panagtigom ug ayaw kamo pagtrabaho. Ni anang adlaw patinguga ninyo ang mga trumpeta. Unya paghalad kamo mga halad sunugon aron maghatag kini kahumot alang sa Ginoo. 1 ka turyong baka, 1 ka turong karniro ug 7 ka nating karniro nga 1 ka tuig ang kagulangon ug walay bisan unsang tatsa. Verse 3. Paghalad usab kamo pagkaon gikan sa labing maayong harina nga minasag lana. Paubanig 3 ka kilong harina ang turyong baka. 2 ka kilong harina ang turong karniro ug 1 ka kilong harina sa matag 1 sa 7 ka nating karniro. 5. Paghalad usab kamo laking kanding alang sa pagpapas sa inyong mga sala. Verse 6. Wala kini labot sa halad nga inyong sunugon inigbag-ong subang sa bulan ug sa mga halad nga uhay ug sa inadlaw nga halad nga inyong sunugon ug sa halad nga uhay ug ilimnon nga ipauban niini paghalad. Kay kining mga halad nga pagkaon humot ug makapahimuot sa Ginoo. Verse 7. Sa ika-napulo nga adlaw niining ikapitong bulan, so July 10, no? Paghimo kamo balaan nga panagtigom og pagpuasa kamo, no? Puasa kamo. Ayaw kamo pagtrabaho og paghalad kamo sa Ginoo. Halad sunugon aron maghatag og
kahumot alang sa Ginoo. Usa ka turiyong baka, usa ka turong karniro ug 7 ka nating karniro nga usa ka tuig ang kagulangon ug walay tatsa. Verse 9, paghalad usab kamog pagkaon gikan sa labing maayong harina nga minasag lana, paubanig 3 ka kilo nga harina nga harina ang turiyong baka, 2 ka kilo nga harina ang turong karniro ug 1 ka kilo nga harina sa matag 1 ka 7 ka nating karniro. Okay, verse 11. Paghalad usab kamog laking kanding alang sa pagtabon sa inyong mga sala gawas sa naandang halad alang sa sala ug sa inadlang halad nga sunugon nga paubanan usab ug halad nga uhay ug ilimnon. Okay, verse 12. Ug sa ika-15 nga adlaw sa maugi hapong bulan, paghimo usab kamo balaan nga panagtigong. Ayaw kamo pagtrabaho o pagpista kamo sulod sa 7 ka adlaw alang sa Ginoo. Verse 13. Unya paghalad kamog mga halad nga inyong sunugon aron maghatag kinig kahumot alang sa Ginoo. Verse 13. Alang sa Ginoo. Okay. 13 ka turiyong baka. Kadaghan di ay 13 ka turiyong baka, 2 ka turong karnero o 14 ka laking karnero nga usa ka tuig ang kagulangon og walay tatsa. Verse 14. Paubanig halad nga pagkaon gikan sa labing maayong harina nga sinagulag lana. 3 ka kilong harina sa matag turiyong baka, 2 ka kilong harina sa matag turong karniro ug 1 ka kilong harina ang matag nating karniro. Verse 16. Og paghalad usab kamog 1 ka laking kanding alang sa pagpapa sa sala gawas sa inadlawng halad nga sunugon nga paubanan ug halad nga uhay ug ilimnon. Okay, verse 17. Sa ikaduhang adlaw sa maong bulan, paghalad kamog 12 ka turiyong baka, 2 ka turong karniro ug 14 ka laking nating karniro nga usa pa ka tuig ang kagulangon ug walay tatsa. Verse 18. Pauban ni kinig halad nga kalanon ug ilimnon sumala sa gisugo sa balaod. Okay, verse 19. Paghalad usab og laking kanding alang sa sala gawas sa inadlawng halad, sunugon uban sa halad nga pagkaon niini og sa halad nga ilimnon. Okay, 20. Og sa ikatulong adlaw, paghalad kamog 11 ka turyong baka, 2 ka turong karniro og 14 ka laking karniro nga usa pa ka tuig ang kagulangon og walay tatsa. Verse 21. Pauban ni kinig halad nga pagkaon og ilimnon sumala sa kasuguan. 22. Paghalad usab kamog laking kanding alang sa sala gawas sa inadlawng halad nga sunugon nga paubanan og halad nga pagkaon og ilimnon. 23. Sa ikaupat nga adlaw, paghalad kamog napulo ka turyong baka, 2 ka turong karniro o 14 ka laking nating karniro nga usa ka tuig. Okay, usa ka tuig ang kagulangon og walay tatsa. Pauban ni kinig halad nga kalanon og ilimnon sumala sa kasuguan. Verse 25, paghalad usab og usa ka laking kanding alang sa sala gawas sa inadlawng mga halad sunugon nga paubanan usab og halad nga pagkaon og ilimnon. 26, sa ikalimang adlaw paghalad og siyam ka turyong baka, 2 ka turong karniro og 14 ka laking nating karniro nga usa ka tuig ang kagulangon og walay tatsa. 27, pauban ni kinig halad nga pagkaon og ilimnon sumala sa kasuguan. 28, paghalad usab kamog laking kanding alang sa sala
gawas sa inadlawng halad nga inyong sunugon nga paubanan og halad nga pagkaon og ilimnon. Okay, 29. Sa ikaunom nga adlaw, paghalad kamog 8 ka turyong baka, 2 ka turong karniro og 14 ka laking nating karniro. Nga usa ka tuig ang kagulangon og walay tatsa. 30. Paubanin ninyo ang matag usa niini og halad nga pagkaon og ilimnon sumala sa kasuguan. 31. Paghalad usab kamog laking kanding alang sa sala gawas sa inadlawng halad nga sunugon nga paubanag mga pagkaon og ilimnon. Sa ikapitong adlaw, paghalad kamog 7 ka turyong baka, 2 ka turong karniro og 14 ka laking karniro nga usa ka tuig ang kagulangon og walay tatsa. 33. Paubani ang matag usa niini og halad nga pagkaon og ilimnon sumala sa kasuguan. Okay. 34. Paghalad usab kamog usa ka laking kanding alang sa sala walay labot sa inadlawng halad nga inyong sunugon og paubanig halad nga pagkaon og ilimnon. 35. Sa ikawalong adlaw, paghimo kamog balaan nga panagtigom og ayaw kamong pagtrabaho. 36. Paghalad kamog mga halad nga inyong sunugon aron maghatag kinig kahumot alang sa Ginoo. Usa ka turyong baka, usa ka turong karniro og 7 ka turyong baka, usa ka turong karniro og 7 ka laking karniro nga usa ka tuig ang kagulangon ug walay tatsa. 37. Paubani kinig halad nga pagkaon ug ilimnon sumala sa kasuguan. Okay, so 38. Paghalad usab kamog usa ka laking kanding alang sa sala walay labot sa inadlawng halad nga sunugon nga paubanan usab og halad nga pagkaon og ilimnon. Okay, 39. Hapit ata mahuman igsoon. Kining tanan kinahanglan nga inyong ihalad sa Ginoo sa gigahin nga panahon alang sa mga kasaulugan. Walay labot sa kinabubuton ninyong mga halad og sa inyong halad nga sunugon. Mga halad nga uhay og mga ilimnon og mga halad sa pakigdait. No? Verse 40. Kining tanan gisulti ni Moises sa katawhan sa Israel sumala sa gisugo kaniya sa Ginoo. Amen. Praise God. So igsoon mao kadto ang chapter 29. So karong adlaw atong nahuman ang tulo ka chapter. 27, 28 o 29. So igsoon, salamat kaayo nga hangtod karon naagi hapon ka diha, no? So salamat. I hope nga naatay although daghan ka itog mga kuano ka ng mga process unsaon nila paghalad lang mga kanang kada tuig kada anay inadlaw nga paghalad na poy kanang okasyon lang nga paghalad, no? Sama sa pag-celebrate nila sa pagpapas sa sala, no? Na sila'y halad. So igsoon, I hope no nga ang atong pagbasa sa pulong sa Ginoo kanabang nakahatag ka nato kanang lamdag, no, sa tong hunahuna o kasing-kasing. So salamat kay igsoon, dalay ko ng Dios sa walay katapusan. I pray nga ang Ginoo padayon magapamuhat, magabless sa imong kinabuhi uban imong tibok panimalay karon og hangtod sa kahangturan. So igsoon, kita na pud tag usab hangtod sa sunod higayon. Salamat.